Maayong buntag sa tanan. Welcome sa ato ang morning devotion. Ining matahom nakabuntagon sa Monday morning. So ani ana usab tano sa ato ang paghatod o kining sa ato ang morning devotion, pagbasa sa pulong sa Ginoo o pagmeditate no sa iyang mensahe dinhi sa ato ang matag usa nga kinabuhi mga kaigsuonan. So karong orasaha ang ato ang verse. Ang ato ang verse karon diri makita sa Luke chapter 14 verse 25 to 26 mga kaigsuonan. So Luke chapter 14 verse 25 to 26. Akong basahon. Ang gikinahanglan aron mahimong tinun-an. So mao kini no ang ato ang need nga buhaton aron mahimo kita no madawat kita isip usa ka disciple of Christ mga kaigsuonan. So verse 25, dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus og miatubang siya kanila og miingon, kinsa katong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ang Dios magapanalangin sa iyang mensahe karong buntaga. So ang pulong sa Ginoo karong kabuntaga mga igsuon no nagtudlo dinhi kanato no ug nagremind dinhi kanato nga isip nga mahimong usa ka disciple of God na atay angay nga buhaton, na atay angay nga sundon aron mahimo gyud ta nga effective o maayong tinun-an ni Ginoong Hesus. So dili gyud siya basta-basta mga kaigsuonan no kining mahimo tang disciple of Christ, kinahanglan na gyud tay pagasubayon sa ani mga kaigsuonan kining gitudlo sa Ginoo kanato karong kabuntaga, mao kining dili kita angay magdumot no sa iyang amahan ug inahan tungod kay kining mabutanga dako kay nigbili sa Ginoo no atong basahon diri sa Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Naa diri ang mensahe sa Ginoo nganong dili ta angay magdumot sa ato ang amahan ug inahan mga kaigsuonan. Akong basahon. Mga anak, sanglit nga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong maginikanan, kay mao kini ang husto. Unang sugo nga dunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan, ug kini ang saad aron mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi sa kalibutan. So naa diri saad mga kaigsuonan no, atong tahuron no, ato ang higugmaon no, atong sundon ang atong mga ginikanan, atong amahan ug inahan ug dili ta magdumot nila mga kaigsuonan no. Naay panalangin nga gihatag sa Ginoo dinhi kanato no, kini yung promise niya nga mahimo kitang mabulahan ug mataas ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan. O kini saad kini sa Ginoo mga kaigsuonan. O diri pod sama pod sa iyang pag-remind kanato nga dili gyud ta angay magdumot kay kining pagdumot mo kini siya dako nga babag no, babag sa panalangin dinhi kanato ug babag kini nga dili kita mahimong maayong piniyalan or maayong disciple diha sa Ginoo. Okay, wala man gatudlo ang Ginoo nato niini. O diri pod dili lamang sa amahan ug inahan, pati pud sa atong mga asawa, sa atong mga anak, sa atong mga silingan, sa tanan nga nakapalibot dinhi kanato no. Dili ta angay magdumot mga kaigsuonan kay kanang pagdumot naghatod na og kadaot dinhi sa ato ang kasing-kasing og kinabuhi. Oo, mo na siya hindrance, mo na makababag no sa mga panalangin nga ihatag sa Ginoo dinhi kanato. So kanang pagdumot mao nay mga butang no nga maghatod nimo sa kadaot sa unahuna, kadaot sa kasing-kasing, kadaot sa imong pagkinabuhi,
kadaot sa imong relasyon, no, sa matag usa, o kadaot pod sa imong relasyon diha sa Ginoo. So as reminder karong kabuntaga mga kaigsunan, sa atong pagkinabuhi, sa atong journey, sa atong pagkinabuhi, salamat kaayo sa pulong sa Ginoo nga karong kabuntaga nga nag-remind gyud siya nga dili gyud nato kuptan kining pagbatia nga magdumot, no, ang pagdumot kay kining butanga wala ni gikalipay sa Ginoo, dili ni siya angayan nga ato ang batunan isip usa ka disciple of Christ, but atong ibutang, no, i-remind sa tong kasing-kasing gunahuna diri sa Ephesians chapter 6, no, nga kinahanglan yun kita nga moalagad, maghigugma, maghatod og respeto, pagsunod sa ato mga ginikanan kay naay saad kana nga naghulat dinhi kanato. Saad nga aron kita mabulahan ug makabaton ta og taas nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Amen? Amen. So, salamat kaayo sa pulong sa Ginoo ning matahom na kabuntaga. Salamat sa iyang paghatod dinhi kanato sa mensahe mga kaigsuonan. Ang mensahe gyud sa Ginoo nagtudlo gyud kanato sa matag adlaw, no, sa atong pagkinabuhi. Isip kita mga ginikanan, isip kita nga nay mga anak, no, o kita pod isip mga ginikanan ato pong kuano, no, sa verse 4, dili po nato pasukon ang atong mga anak, no, hinuon ato silang amumahon, ato silang i-take care, ato silang i-guide, no, ato silang i-disiplina uyon gyud sa pagtulunan diha sa Ginoo. So salamat kaayo, no, kay aron ang atong pagkinabuhi, ang atong pamilya diha gyud magsugod, no, diha gyud magsugod ang disciple, diha gyud magsugod, no, ang paghatag og good values, no, sa matag usa labi na sa atong mga anak. Ug salamat nga diha sa atong pamilya na agyudan na, no, makasentro gyud, no, si Ginoong Hesus. Ato yung i-introduce sa atong pamilya si Ginoong Hesus mga kaigsuonan. Og dalaygon ang Dios sa walay katapusan og hangtod ugma mga kaigsuonan sa atong morning devotion og padayon ta sa atong mga buluhaton karong tibok adlaw ni tibok semana mga kaigsuonan. Padayon ta og like, comments, dayon i-share po nato kini nga video aron daghan pang mga anak sa Ginoo ang makadawat sa mensahe o makabaton yun og panalangin sa kinabuhi. Amen. God bless everyone. Have a nice day. God bless.